Santos kami sa karun, papasalamat sa itong Ginoo sa mga grasya nga ito na dawat na binanggasa sa kinabuhi. O sa uban ng mga grasya, labi na sa kalinaw, grasya usab sa pagturo, paghihukma, diya sa kanunay na itong pangama sa itong patron, sa isidro, na pinato. Sa ngalan sa mahal sa nasa Espiritu Santo, amen. Ang ginuman na ang kaninyo, maayaw sa kanimo. Mag-inulso kita karoon sa itong mga salarumaan na ditas para sa ulo ng Santos Kanisa. Itantanan, nagkumpisa na ako sa Diyos na magkagagahol sa tanan. Kanino mga isuon na nakalapas sa kruga kong lamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanlang buhaton. Kaya ako sala, kusa na gamuyang po ka Santa Maria, kanunong na unay, sa kanang mga anghel, mga santos, kanino mga iso, narapay ampo, sige doon natin Diyos. Kaloy, ano na kita sa Diyos, nga makagagahon sa tanang kasayon sa itong mga sala, dahil po kita niya, ngadto sa kinabuhi, inay. Amen. Ayo, kita,
O Ginoong Diyos, ang tibuok kalibutan ni Muha, pugitawag mo kami sa pag-alagad kanimo, pinaagi sa pag-atiman sa mga hata na naglibot ka namo. Itugod na kaligin na ni San Isidro, magdasi ka namo sa pagpakiambit sa mga kaunuban sa mga gigutong, o sa pagbudlay alang sa kaluwasan sa katawahan. Kini among ipangayo, pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhiyog hariman kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod. Pagbasa gikan sa mabuhat sa mga apostoles. Wala madugay, nigikan si Pablo o miagi sa kayutaan sa Galacia o Phrygia, o gidasig niya ang tanang mga magtotoo. May isa ka Hudeyong gihinganlag Apollos, taga Alejandria miadto sa Efeso. Maayos siya musulti o batid sa kasulatan, na matuto siya sa pagtulunan sa Ginoo. Uksad akong kadasig, nagsulti siya o nagtudlo sa usto, may tungod kang Jesus. Hinoon, ang bunyag lamang ni Juan ang iyang nahibawan. Nisulti siya nga may isukon dito sa sinaguga, sa pagkadungod sa Pisela o ni Aquila. Gidala nila si Apollos sa ilang balay o gisaysayan sa ustong kaulugan sa pagkulunan sa Diyos. Sa dihang minukom si Apollos pag-adto sa Gresya, ang mga magtotoo sa Efeso, nibulig kaniya pinaagi sa pagsulat na to sa mga kaigsuunan sa Gresya, aron siya dawaton nila. Pag-abot niya, nakatabang siya dako sa mga tao na tungod sa Gresya sa Diyos, nihimong mga magtotoo. Gilupig niya sa lantugi ang mga Hudeyo, pinaagi sa malikon niyang mga katarungan na namatuod gikan sa kasulatan na si Jesus mao ang Mesiyas. Ang pulong sa Ginoo. Sa katauhan sa Diyos, di ang
Tuhan. Himayaw ni ka, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyong mga tinunan, sultihan ko ka mo, maghila ka mo o magpinatay, apan malimpay ang kalimutan. Maguhol ka mo, apan mahimong kalimpay ang inyong kaguhol. Kung ang usa ka babaeng hapit na manganak, maguhol siya kay miabot naman ang iyang takna sa pag-antos. Apan inikataw sa bata, malimot siya sa iyang pag-antos. Kay nalimpay man siya, nga nataw ang usang kabata. Mausap kini ang mahitabo kaninyo. Karon naguol ka mo, apan makikita ra ka, makikita ra ko kaninyo pag-usap. O malimpay uniya ka mo pag-ayo. Kalimpay nga walay makaagaw gigan kaninyo. Inig-abot niya itong adlawa, dili ka mo magayo ka nako bisag unsa. Sundihan ko ka mo, ang amahan muhatag kaninyo bisag unsay inyong pangayuan kaniya sa angkong ngalan. May suwan ang Ebanghelyo sa Ginoo. Yaya ko ikaw, O Kristo. Manglingkod. Ni Father Ador ang kinabutan ng panit o gatpos mga lumbukan nun bisas kabisi sa iyahang maskedyol dito sa katedral sa Libon, kaya sa Libon sa Dron nangandang sa kapistahan nila pero katausang sa Panos Mayo pero niya siya o ba nato naghatag siyang panahon ang rumutambong nini nga itong pasalamat hinungon sa ato patron sa Isidro Labrador. Bumuban sa ni Father Julius nga pinangga kayo sa nalumbog. Niya din siya. Nahatag sa panahon na ito. Niya itong paghalag ni Santos Kamisa. Niya itong kapistahan. O sa tanang mga tagalumbog, mga lumbog kanon na tuwa dito sa gawa sa nasod. Tuas Iraq. Tuas mga nasod nga das Middle East o talang suok-suok sa nasod nga nangando yung takbo uli pero wag ihatag kahigayunan makauli o sa tanang mga lumbuganon nga tuwa dito sa Luzon, Visayas, Mindanao na gusto ginuntang mo uli pero wag yun kahatagi kahigayunan pero sige lang kaya ilahang kasing-kasi umunahuna ni Anahiusa kanato karon o sa tanan nga naakantin hinagtamo ni Santos nga misa karon. Happy Pista ninyong tanan! Happy Pista! O sa may nakahappy sa pista, o sa may nakapalipay nato magsaulog sa pista, kaon? Saan? Kalingawan? Litson? Tingali. Kaya mo kao ka titsol, musap ka ng blood vision mo. Kung inong ka daghan kang duway, na, hindi po maka, lupay-pay maka. Ang makapalipay sa pista, wag yas pagkaon, wag sa mga kalingawan, kundi naa sa atong pagtambong sa Santos na Misa, ng Ginoo nag-uban nato. Kung nahiguman na ito, bisan pa man nga sa makadamong higayong kita, yung supak sa kasuguhan. Mga nga, inay mong tapat, happy pista, ina. Happy pista, mamista ko.
Nangutana kong Brad Bumboy. Brad, taghan ba nag iasong kusina? Taghan ay nag-iihaw di ay? Lockdown mong tanglumpok? Kung na ay daghan. Naidaghan mo na pakita lang na kung sa kamaayong Ginoo. Bisan pa man luyo sa daghan kay mga pagsuway na itong nahiaguman doon. Pero sa gihapon ang itong Ginoo, nagpadayon pag-ubanan ito. Labi na dyan sa itong mga kalisdanan. Muna karoon atong ipahinungot kini ito Santos nga misa ni San Isidro atong patron. Tagadiin mo ni San Isidro. Sige naman tagpista ni San Isidro, tagadiin mo ni. Tagadumbong. Madrid, Spain, nataw sa niyantong 1070. O namatay sa niyantong Mayo 15, 1030. 1130, sa edad na 60 anyos. Ikanunay siya ni Pope Gregory XV niya to March 12, 1622. Kauban ilang eh. San Ignacio San Loyola, San Teresa sa Abila, San Felipe Neri, San Francisco Javier, o niining grupo nila siya rin layko. Sana may layko ba? Dili pare, dili na religyoso, kung dili layko, nga no? Makukuma naman siya. O sa may magpasabot sa simbahan, nga nung gibayo man siya sa simbahan, araw mahimong santos, nga apil sa mga pare o mga religyoso, magpasabot, nga pagkasantos o pagkabalaan, di lamang kay gireserve. Gireserba alaw sa mga pari o mga reliyoso. Kung dili ang tawag sa pagkasantos, tawag na kong tagal. Mga ka na nga si San Isidro sa iyahang kaordinaryo, sa iyahang pagkatao, tapos yung kinabuhi ng balaan o santos. Managibayo siya sa simbahan. Kung sa'y apelido sa Isidro? Kung sa'y apelido sa Isidro? Nangutan ako dito sa Itus Bayo. Nangutan ako, sa pili mo si Isidro? Yun sila, Labrador Padel. Ang Labrador, dili na pilido niya, kundili propisyon, kinabuhi niya. Labrador, gikan sa birth ng labrar, to till, to work the land, pagtikad sinta. So, sa ato pa, Labrador, magpasabot, trabahante, mag-uuma. Sa Espanyol pa, ang usa ka trabahante mag-uuma, muna'y grand hero nila. E kuno ang mag-uuma sa panahon sa Misa Isidro, magutman mga tao. Huwag may mutikan silang yuta, iktarya-iktaryang yuta. Muna ang ugway mag-uuma, gutman mga tao. Sa dalinis lumbog na ang nagsalik sa uma. Daghanan itong mga mag-uuma. Kayo ipaubos, ipakaubos sa inyong hang pagka mag-uuma. Kay kamo, kamo'y disaligan sa kadaghanan. Kay kunwa mo, mag-unsa na lang ni. Mag-unsa na spadir. Wait, wait mo abot dito. Kumay. Kaya nga daw, wala na may nag-uma. Malabag may bata ron. Mag di naman kaya, di na mo hikap o yuta, di na ganahan, di na po. Kaya atun sila dito mga trabahong bugnaw, mga trabahong di ganahan ini, mga trabahong way daghang samok. Ito ang iampo na ito mga mag-uuma. E kunwa, kung di patungod nila, di na makakaon. Manang para sa mga taga Espanya, ang usa ka mag-uuma, grand hero, hero, bantugan, kay silang nagtikad sa uma. O sa mga klasiha sa trabahanti si San Isidro, nga nagibayo man sa simbahan. At ang kuhao ng word nga libor sa ating pamalando niya at kung kapistahan doon. Kay trabahanti man siya, liborer, so labor. O sa mga klasihas labor, L, love of God. Si San Isidro adunay dako nga gugmas Ginoo. Kung na may buhat nga di masipyat si San Isidro, mao ka ng pagsimba niya sa Diyos adlaw-adlaw. Kay para niya,
di sa makahimo siyang trabaho on, kundi niya sukdan pinaagis pagsimba niya ng Diyos Ginoo. Sa nakita sa iyong amo nga si Juan de Vargas ang kabuutan ni San Isidro, iyang ipabungat, Isidro, nakita na ko ay mong ka-seryusos pagtrabaho, buutan kay ka sa iyong trabaho, dinis akong uma. Di pangayok, bisag kunsa, bungat o kunsa, kaya akong ihatag mo. Sus, kaya ipangayok sa Isidro ni Ingo naman nga, Sir, kung mahimo, sa di pa kumanto si mong umahan, pasimbaha ko. Mukra na di pangayok, na makasimba siya sa Ginoo. Kung kita pa ito'y ipapangayuan, ipapungat, unsa kay pangayuan na ito? Uy, yung siguro tanga, o bakit ang duway niya? Gasolina sa di pa kumodano? O bakit kwarta niya? Aksang ilitong bukas. E wala na siguro itong pangayuan, material. Pero ang ipangayuan sa Isidro, wa sa mga butang material, kundi li, ipangayon niya ng makasimba siya at makakalawat sa iyos buntang. O kiningkukma ni San Isidro ng atos ginawa niya, ibuwag sa paghigukma o sabya sa iyang pamilya. Kaya iminiyo ni San Isidro, bigin sa mayang asawa ni Maria, Turibia, Dilika, bisa ka nahimo usab na santos mo ang u ni Dilika bisa iyang asawa. Huwag mo na yung prosesyon nila panahon na maghuwaw ba? Nung ngayon sila uwan, muna ngayon ikhuwaw, huwag iuwan, iposisyon ito niyang relik sa iyong asawa, huwag mo uwan. Bagbaha ang tubig sa ilahang kaumahan. Doon na sila'y anak ko sa, pero sa lingkod pang panuigon, namatay niya. Kiniyang gugma, iya po niyong ipakita niya siyang trabaho. E kung naa ang gugma sa atong pagtrabaho, ang atong pagtrabaho, resulta, nindot ang resulta. E kung lamuon atong trabaho, magpasabot, nga wanta may higugma sa atong trabaho. Muna nga, kung maayog ay kang trabahante, daghang mo hire ni mong pagpatrabaho ni mo. Daghang mga tao, mag-iilog ni mong arong kapatrabaho. O nga no, maayog magkay ka. Pero ligoy-ligoy, takuan ka nga trabahante, nga bisan ang pagkapas o dos por dos, kahaponan ka. Ini kaog maupbol ka. Di nakapatrabaho. Mauni, giangayan siya siyang amo si Juan ni Juan Vargas kay pertig yung ninduta ni San Isidro mo na trabaho nga no. Kaya naaman siya gugma sa iyong trabaho. Parang ka mo mga asawa, kung mo trabaho na mo, labi na sa pagpanglaba sa mga bulingon sa inyong bana, ang inyong mga anak, ang ipag-utipod, ayaw haglaba nga uban sa gugma. E kung may gugma dihas pagtrabaho na binas pagpanglaba, ordinary mo kanyang trabaho. Kung sa may resulta si mong linabhan, malimaho, naghangyap mong buling, pero kung naa kay gugma niya ng trabaho, amindod kayo. Hindi ka humang hayhate. Lansaho ni mo, wala, nindod isuot. Ngano, kay naamang kay gugma. Sa imo kitang pagpangluto, kung na kay gugma si mong pagpangluto, ito ang inong nga inunon. Kung na kay gugma si mong pagpangluto, nami imong resulta sa luto. Pero kung kay gugma sa pagpangluto, mahilaw, malakta, matara, ewan man kay gugma. Muna sikrito, ano na nga itong mga trabaho, nindot ang resulta, quality ang resulta, giginahandan di ay na ay gugma. Letter A sa libor Agape. Gugmang magkamaong mong paambit. Ang pulong Agape nga karong gigamit usab sa iningles, gikoplo gikan sa Griego, nga nagpasabot gugmang may kondisyon. Gugmang magkamaong mong paambit o manghatag. May sundag na higayon na iniulit ni San Isidro dito sa ilang banay. Dagha mga makililimos mo sunod niya. Dagha mga taong ipangguto mo sunod niya. Nga nung nakahibaw na ni mga tawhana na si San Isidro na minaghanag apot gikan sa umangayahang gisakupan. Wa sa magtinihik sa mga gresyang gihatag Ginoo, gipaambit niya tangan, labi na ngantos mga tao gipanggutom. Nangutan na ta,
Ano maghimo man ta ingon anak? Ngano maghikog man ta? Ang tubag kay una tang gihikog ma sa Dios. Mo mapitaw sugod sa tong Ginoo pag hikog mai kamo. Ingon nga ako na hikog ma kaninyo. We love because God first loved us. Pumatoy pa ni Santa Teresa sa Avila, amor kun amor si paga. Love is repaid with love. Kay gihikog mata, kita sab maghikog ma. Kita karon nakakaunta kay ang Diyos nagpaambit sa gracious pagkaon. Di ba ngayon lamang nakita usap magpaambit niini? Ngayon sa upan? Pag isundang habi ang kagutong sa kalibutan doon nagsumikat sa kahakog sa tao, sa kadaw sa tao, pamakaako mo kaon siya sa wahagupin niya. Bisan ko ng uban nagsuntong lang in town nga nagkutoy ang tiyan. O ng pista man, bisa gilakdown ta, gilakin ta dito, pero what a madown. Gilak, pero what a madown. Munang ablihin inyong gate. E bisa nung nagpista ta, naiupan din he, nga wadzon in town. Wa sila giihaw ba? Wa sila pahinungol ba? Mamapita na organize ang daghan mga community pantries. Kaya nga no, natas kalisod. Pero din islumbok, mura magawa paglisod din eh. Ha? Mga tao, abundaman, pero may. Iwan anak ka maayong Ginoo, itagaan tag may ani ron. Subak-subak ang mga ani, nindo kayo. Wala din na itong ihinakog ang ihatag sa Ginoo. At itong ibalik ni nagtong sa itong paghatag, pagpakaon sa mga ginutong. Nagulo ito'y duha ka mga bata nga, ginini ay amigo ka iba. Sus kay katungo sa ka bata, katunay hingan lang, taguon na tos nga nga, ginini ay timbyo, timbyo. Ngayon higala si Dudong, higala Dudong. Kunya, kato si timbyo, iyang mama, 40 bahkan, 40 dias kuman sa kamatayan. Di, kung sa may himoon sa 40 dias, mag-ihaw, mag-ihaw. Katos dudo kay silingan lang to sila, nag-expect nga, hindi taron kayo nag-ihaw man, sa'yo pas buntat, anak ang babi, iwit na. Yan sa dudo kini, libre pa niyo to na to, ane. 40 god, iwit na, sus, ingon dudo. Mo, sino pa? Sino pa kayo? Sino pa man? Basoy. Sus kayo, paabot siya. Wa may naging bitar. Niutto na lang. Wa man siya naging bitar. Na-expect siya kayo. Higala doon siya. Sumag doon siya higala. Hanto ni hapo na lang. Wa doon siya bitar. Nagkutto ay dantiyan. Lingo-lingo si Dunong. Oh, pait ka ni si Timmy Wang. Dumangin bitar. Dito. Pagkasunod na lang, nagkita man sila. Uy, ikaw, Tinip, karapihan mo ako gawin. 40 si mong mama. Wadong ka mang imitar, silingan ta. Higala pa kita. Banday niyo ka, makabaos ko niyo, inikamatay sa kong mama, di ta ka imitaron. Muna nga, pista man, la. Ang titip, upon sa'yo na abiya. Tawa na. Higala na po sa Ginoo. Imalik na po na natos, Ginoo. Mamapita ito sa pagkabanaw sa itong Ginoo, ipakita ni San Pedro, ipagotana sa makatulo sa itong Ginoo Jesus. Simon, gihigog ma mo ba ako? Katulog yun na, pangutan na, kay katulo man sa gilimot ni Pedro Jesus. Katulog siya, pangutan na, Simon, gihigog ma mo ba ako? Jesus Pedro, oo, Ginoo, gihigog ma ikaw. O sige, ito bang Jesus? Pakan pa, at di man na ang ako makan meron. Sa katulong higayon, Niyos Pedro, Niyos Jesus, pakanta kung atimana ang ako mga karnero. May son, naghantag atimanon ron. Nang mga tao karoon ng kalait, nag-ilait sa kalison, sila nga itong pakanong atimanon. B, sa libor, benevolence. Kung sa may ibot, masabot, bene. Bene, good, bulari, to will. So, benevolence, to will the good of the other. Si San Isidro,
Wagi magunahuna o daotan ngatos mga tao nga kanunay nagdaot niya. Daghan sa mga kauban ni San Isidro, ning sip-sip dito siyang amo, ni Juan Ibargas, nga kanas Isidro, di mayo na. Muliit pag dinaagto dito sumahan, papahawaan na sir, kay di na sa mayo, tabahanti, gisusulan. Nga no, nasina sila ni San Isidro. E nikahuman, ikahapon, si San Isidro, bisan maliit o sumo dito sa trabaho sa uman. Pero siya may dakup agit. Siya maayog agit. Kwaliti ay ang agit. So, kato mga tao na sige sulsol, wato pansinan ni San Isidro. Iyan ang gipa. Gi-ignore lang niya. Wala niya pansinan. Kaya nakakita si San Isidro unsay kaayo sa matag-usa. Katao, di sa buot. Eh, nasa ikabikil ngadto siyang isi katao. Naidaghan na to. Umakita at tanganay atong silingan ni Asinso. Butang-butangan na itong istorya. Ito yung ano ni Asinso man ang siya, parihar na mi. Pero ni Asinso man ang siya na, waga ni na'y simba-simba. Ni Asinso man kami, kanunay simbahan. Mawa naman ihapon, na utang-utang ka. At butang-butangan ang istorya. Kung sa manang pagbutang-butang istorya mo na'y malibulens, di benibulens, kundi di upusip, malibulens. To will the bad of the other. Si Cain ug Abel. Ito ilang istorya. Ngano gipatay man ni Cain si Abel? Kay nasina si Cain. Nga ang sakripisyo ni Abel mo'y gidawat si Ginoo. Si Abel usa ka maayo magbalantay sa karnero. Si Cain iyang umahan. Siya nangayo ang Ginoo sakripisyo sa ilang abot. Ang kang Abel mo'y gidawat si Ginoo asuba. Monitungi dito samtang ang asos gisunog nga mga abos umani Cain wa dawata suko si Cain nasina siya kung yung gipatay yung igsuon may suon usas babak na to nagita makahiguma sa ating isip katao kanang atong kasina masina ta marang kung ang uban mo asinso ato suportahan ha? O kabantay yung na'y magbarbikyo din he nagkita ang bikas uy lah yung haman na malis barbikyo ah nigasunod si man ang tungkol po kang barbikyohan yung bikas nga no di ka gusto mapanupit miske ato lang yung suportahan ato tapamit niya tingnan na kausahay mga Pilipino ha? Unay mo asinso bikas ha bitaro na to arong dikit mo saka inaantang mentalidad na nila. Muna dita makahimog higugma sa itong isikaimon. Kung hantod ka nun, magsigil yung kontag buhat o munahunag kadaot ng ito sa itong isikatao. Pero ito'y bata ba? Ingon itong bata. Nay, palitik ko, pusil-pusil din kahit. Ako pamusilon ito, silingan, hilapta nun. Ingon po yung nanay, dun, bad man na dun, ayaw na dun kahit. Di ako na mamusil. Ah, munjika lang eh. Palitig munjika na eh. Ingon siya, ah, ka na noon. Munjika. Baka pinig dagom na eh. Ingon po nga, nga dagom man. Ah, kung barangol to, silingan, hilap ka man. Kuhao na to ng pagunahuna o pagbuhat ang dautan, kitigil ka mo asinso na na. Di takahimot as Ginoo na. O, sa libor, option for the poor. Espesyal nga gugma para sa mga kabus. Sa ako nagigingon, daghang mga makililimos, magsunod-sunod ni San Isidro. Kung yakinig-yatiman, ipangga, ipakaon. Kung katong ilang balay, di ito kahutdag lugaw. Kaya katong yung asawa na kahibaw na mandaan, na daghang mo ang to sa ilang balay mo na magdungag siya, di ito mahutdag. Di sila mahutdag pagkaon. Umana nga, daghang higayon na si San Isidro. Ang makapo ni San Isidro ay iyang ang ipalabon ngantos mga makililimos. Ang grasya nga nadawat gikan sa Dios iyang akong ipaambit sa mga kabos kay para niya sila ang dubwise Ginoo na nagtakuban. Kung nag-ayaw mong kumpiyansa
kada imong silingan sige pamaylo ninyo. Kaya ka mong silingan kasi pamayo mga ilis-ilis, mga silingan nga, sige pangayo ninyo, ay mong kumpiyansa kay kanang mga dagwaya, o na mong siyang buhay sa Ginoo ko, nagtakuban. Mga nagihi mo, isang isidro, kawag yun siya mo nunga, maghatag, natutus mga tao na inahanglan niya. Ar, sa libur, resignation, tugat, isalig sa Ginoong tanan. Basta di lang ta magtinapulan, panalanginan ta sa Dios sa iyang kaayo. Samtang mawahi si San Isidro pag duty dito sa umang iyang gisaupan. Nay anghel, di ba? Makita ninyo sa imahe ni San Isidro. Nay anghel tapat. Na samtang wapa siya dito, magdaro sa umahan, pero tuman ay gadaro dito daan. Kung sumibot pa sabot, anak. Na kung imo ni unahon ang Ginoo sa di pa ka magtrabaho, kanang imong trabaho panalanginan sa Ginoo, ayudahan sa Ginoo, tagaan kag maayong abot ka sa Ginoo. Kung repunto diha na kung diniyo sa atong pagtrabaho, ang Ginoo mutabang umay mo pahiluna sa tanan. Muna nga sa adi pang tatang mong trabaho, ato dito na ako ng himo. Ato ni isurrender tanan na itong trabaho kay kung ato nagsalig niya. Watay mahimo, kung nga itong mga pananong, mukpaan ng mga mananak, watay mahimo, kung lunopan sa dagan kay tubig, magyukon, ato isalig ang tanan kay kung ato nagsalig sa babaw. Muna nga mga isuon, sama ni San Isidro, nga mag-uuma, nag-uma siya sa gugman na ito sa Diyos, gugma sa iyang isikataw. Ang habit na dumao, nga ito usap na ikanon o umahon ang ito ang pagtuo, pag-igugma na ito sa Ginoo o sa ating isikataw. Anong sama kang Isidro, San Isidro, mahiapil o mahinakita sa mga pinili dito sa gingharian, sa langit, uban sa itong patron, San Isidro, Happy Pista ninyong tanan! Happy Pista! Pag-abo kita sa atong langit ng amahan, samta magpabol kita nga balaungon nga iyong dunggo ng atong pag-ampog na iyon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alam sa katawan sa Diyos, nga ang tanan magpadayon sa pagtuo niya sa grasya ug kalipayo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alam sa mga nagabingkil na kanasuran, nga makatakbo na sila sa pagdukma sa usap-usap o mag-amping sa Ginoo. Mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alam sa mga masakiton na nataptan ng COVID-19, nga makabato na o pinagot na kaliman, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alam sa mga nag-alagad sa mga masakiton, o bubang mutong sa katilingan, nga makabato na luna yung grasya sa paglahitan, o mga panaligidan sila, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alam sa salubuan sa Diyos, yung pilokamuro, o bispo, na mabayo na sa pagkulangan sa altar, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alam sa mga nangamatay, na makadangat na sila sa kabanhawan, uba ni Kristo, mangamuyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Diyos sa kaalam o grasya, ipadangat ka namo ang among mga pag-ampo, aron motubo kami sa kaalam o kasantos, pinagin ni Kristo ang Ginoo. Amen. Thank you.
kayo sa pagkamu kamarong ako, yung sakripisyo na watong ka sa Diyos, kamahan, makagagahong sa tanan. Duwatan ka sa Ginoong sakripisyo, gikan sa mga tamo, alang sa pagdayag ni Maya sa Yangaran, alang usap sa tungkapuslanan sa tibok niya ni Santos na sa imbahan. Doon ka Ginoo, ang among mga pag-ampo sa pangamasay mo mga santos, bantay kami ng mahimo untang takto sa pag-alagad sa mong altar, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang ginuma na kaninyo. Amen. Sa kanimo ibayang mga kasing-kasing amun ang ibayang ato sa Ginoo. Ako salamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayog matarong santos kamahan Dios nga tunhay makagagahong sa tanan. Angayog matarong ngayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay ikaw nagpalambo sa imong simbahan pinagi sa gahom nga kanunay bag-o diha sa kahipulungan nga kinabuhi sa imong mga santos. Kung naghatag ikaw kanamo sa dilikadwa duha nga timaan sa imong kugma, ingon man aron madangat namo ang kaluwasan, nadasi kami sa bagbantog nilang paligingnan sa natabangan kami kanunay sa ilang mahikugmaong pangaliya. O busa ban sa mga anghel ug sa tanang mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa walay hulong na pag-awit. Ikaw, amahan o iday, ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak si Jesucristo ang Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos na gagikan kanino sa kahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagkakatigom ikaw mga tao alang kanino, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa ikahalan alang sa imaya sa imong alan. Busa mahan, ariya kini mga gasa, himuha kining balaan, pinangi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas sa dugo sa imong anak nga si Jesucristo ang Ginoo, nga misugo ka namong pagsaulog nini misteryo. Ngayong gabi nga sa gibudhian, mikuha siya upan, mipasalamat ka nimo, miday, mipikas, mihatag nini nga dos matirun, anong pingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mga kong lawas kay itubian, anang kanini. Sa samang pagit ako sa panihapon, may kuwa sa sakalis, may pasalaman ka rin pag-usap o miday, may hatang niningan to sa mga tiyon ang tiyon. Dawata kini, Panginoong kawatanan, di kanini. Kay kinimong kalis sa akong dugo sa pagkutunay ang kasabutan. Ang dugo ngayong ulaan ang kanyang alam sa tanang mga tao, aron mga salamang pa sa iyo. Buhata kini, aron paghandong ka. Atong isang yaw ang misteryo sa pagtuo.
atong sa kamatayon nga giantos sa Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagpapanhaw ug sa iyang pagkayag nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Nagahalag kanimo ning santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kaylot ipagsud-on kining halal sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon na kapahiulig ka namo ang anhak kanimo. Itugod na kami nga gialimahan sa iyang lawas sa dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka Espiritu diha ni Kristo. Tibuha kami halag nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostol o mga martir, uban ni San Isidro Labrador o sa tanan mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinagi sa inang makanunayong pangaliya nga nahan kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga gapahiuli kanamo nga nahan sa atong panaghigalaay. Magapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Limuna diha sa pagtuo o paghigugma ang imong simbahan na nagpanaw diha sa yuta ang imong sunugoon si Francisco among Papa, si Patrick Daniel ang among obispo o tanang obispo sa tibuok kalibutan, uban sa tanang mga pari o mga reliyoso o sa tibuok mong gatawahan nga imong gitubos. Padalimuhog yamahan ang mapag-ampo nilig imong gatawahan. Yari a karon sa imong atubangan. Bugtunga diha sa kadawit ang tanan mong mga anak nga wala man ang iusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayunan sa imong ginharian ang imong mga igsoon nga nagabatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaong kami nga dinha magatagamtam kami karon nay sa imong himaya nga wala na'y katapusan. Ikaw nga nagahatag ka namo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, diyatagana kanimo makagagahong nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang lumungog himaya hangtod sa kahangtudan. Pagayuntan sa itong amahan na pasaylo lang itong mga sana, huwag natin kita niya pagpasaylo kanila nga nakasana ka na ito. Thank you.
sun sa tanan dautan, hatagi kami sa kanilang nilimpan na aron tinabangan sa imong kaluwi, mahaligay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapamo kami nga malaumon sa pagbalik ng Jesu Kristo among manlulubos. Kristo, ngayon kas mga apostoles, ang kaninaw ibilin ko kanya pong kaninaw ihatag ko kaninyo. Ito na ako mga sanak kung hindi pagsalig si mong simbahan, si mong simong kabubot o natangit mo si mong kaninaw kahimusa, ikaw nga buwig hari hangtod sa kantunay. Amen. Ang kaninaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Mana sa kanimo. Sa pagpakita sa itong kalinaw at tuling kapistahan ni San Isidro Labrador, ato ipadayag ngadto sa atong katapat, Ingna, mamistami. Kristo, siyang kordero sa Diyos nagawagtang sa tanang sala sa kinibutang mo langit ang didapit alas bangkit is Ginoo. Ginoo ang kamangay ng kalawat at mapagipamuli mo lang. Mamaayo. Thank you.
magampo kita. Magagagahong tunay nga Dios, amahan sa tanang kahupayan o kalinaw, itugot nga kami, imong banay nga nagatigom sa pagsaulog sa piyesta sa imong mga santos, alang sa himayan sa imong ngalan, o mikalawa sa sakramento sa imong buktong anak, makadawat unta sa pasalig sa kaluwasang tunay, kini among ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod alang sa mga pasalamat o mga pahibalo. Viva Señor San Isidro Labrador! Viva! Happy Pista na tanan! Viva! Himaya o pagdayag sa Santisima Trinidad, ang Amahan, Anak, o ang Espiritu Santo, sa makanunayong paghatag o grasya, ug kadasig kanatong tanan bisan pa man ani akita sa hulga sa pandemya. Salamat Ginoo atong hatagan sa masipang pagpas. Ug sa atong mahal nga Birhen Maria nga sa kanunay gaabay sa atong mga pag-ampo ug naghatag og kalipay sa atong panaw padulong kang Kristo. Salamat Mama Maria atong iyang hatagan sa masipang pagpas. Ug ingon usab atong pasalamatan ang atong gipasidunggan karon nga kapistahan Señor San Isidro Labrador ang atong patron nga mao'y gihimo nato nga inspirasyon ug modelo diha sa atong paglawig isip pagpaningkamot sa kinabuhi isip mga mag-uuma atong hatagan sa masipang papa. Atong kinasingkasing usab nga pasalamat sa atong pura paruko dinhi sa atong parokya Santa Cruz kinsa mapugihon kaayo diha sa pagpangalagad ug nahimong kabahin sa atong kalampusan sa atong pagsaulog sa kapistahan Reverend Father John Ricarte I. Cristal. Salamat rin. Ato usab nga pasalamatan ang atong kanhing pare sa atong Mother Pares sa Konsolasyon nganiha nakigduyog tungod sa iyang pagmahal kanatong Tagalumbog, Reverend Father Julius Asuka. Salamat rin. Ato usab nga pasalamatan ang atong kagalingong anak nga pare nga Tagalumbog nganiha usab nakigduyog bisan pa man sa kalayo ug kabisi sa iyang kasaynan dito sa Talibon, Reverend Father Domes Dominador Amuncio. Salamat kayo. Salamat usab sa mga nag-alagad sa atong santos na misa, ang mga lay ministers, sa mga nagtagang sa pagpakalawat, ang mga magbabasa, mga altar boys, mga choir, daghan kaayong salamat ninyong tanan. Atong hatagan sa makitang pagpapalawat. Salamat usab sa tanang misuporta sa pagpahigayon sa atong preparasyon sa kapistahan, gikan pa sa pagpanglimpyo, panaod sa bandaritas, sa trapal, akot sa mga bangko, ug uban pang mga buluhaton, ug sa mga ningdunit, ilabi na sa pinansyal, aron mamahimong magbalampuson ang atong kapistahan, ug sa tanang ningdunit, sa karning baboy, manok, akong ipaabot, kaninyo ang akong dakong pasalamat. Atong hatagan sila sa masipang pagpas. Salamat usab sa tanang GKT moderators, BPC officials, cluster leaders na maoy akong katambayayong aron mamahimong magbalampuson kining atong kasaulugan sa kapistahan. Daghan kaayong salamat ninyong tanan. Atong hatagan sa masipang pagpas. Kung sa mga nagkomite diha sa kusina na gipanguluhan ni John Amuncio, kung sa atong nintabang sa kusina usab, di na muna po matasagtag sa pagpasalamat at o silang hatagan o masipang pagka. Kung sa mga dekorate sa atong altar,
nga gipangaluhan ni Jik Jik Galo nga maoy ning dikuritin ni sa tuang Santos nga misa. Atong hatagan sa masipa papa. Ato usap pasalamatan ang indunit finansyal para sa buwag nga dili magpailang ug nihatag sa Anturium nga sinang Maura. Salamat kaayo ninyo, sister. Atong hatagan ug masipang pakpak. Salamat usab. Ato usab nga pasalamatan ang mga may offer sa kyanan kagahapon sa atong prosesyon, sila ni Doris ug Nancy Hill, Mr. and Mrs. Nino Minda Silmaro, ug sa nag-drive sa maong sakyanan, sila Mr. Kim Labinja ug si Mr. Nino Silmaro. Salamat ka ninyo, God, atong hatagan sa masipang pakpak. Atong pasalamatan usab si Kagawad Jesus Balabas iyang task nga ipapalit sa usa ka case nga mainom. Salamat Kagawad Jesus. Atong hatagan sa masipang pakpak. Salamat sa mga barangay officials nga gipanguluhan ni Barangay Kapitan Ronald Morales sa iyang suporta dinhi sa tuang Santos nga misa. Atong hatagan sila sa masipang pakpak. Atong pasalamatan usab ang mga barangay tanod nga nakita nako dinha ganina nitabang sa mga arrangements sa mga lingkod. Gipanguluhan ni Julie Timugan, moy lang moy atong hipi karon sa tanod. Atong hatagan sa masipang pakpak. Salamat usab ni Mr. and Mrs. Fidel ug Nora Amuncio sa ilang ginunit na TV para magamit dinhi sa atoang kumbento. Salamat. Atong hatagan ug masipang pakpak. Ug atong usab pasalamatan ang Lumbog Elementary School nga gipanguluhan ni Ma'am Mary Grace Cudilla sa pagpahulang sa bangko nga atong gigamit karon sa Santos nga misa. Salamat kaninyo mga ma'am. Atong hatagan sa masipang pakpak. Salamat usab sa ningdunit sa bakong kurtina na para sa atong kumbinto o karon atong makita ang kaanindot from Dubai nila Miss Teria Salamanca o Miss Pamela Diligos. Salamat kanindo na naa sa Dubai. Akong dakong pasalamat sa mga taong nagliksom para karon sa atong papistahan. Nagipanguluhan ni Dudoy Bisiri, Fidel Camo, Manuel Damo, Diboy Bisiri, ilabi nyo sab sa baboy na bihatan ko baratong pagkapalita din sa ato ang simbahan karon na may ato ang gigamit sila Virgil o Manuel Gamo ato sila natagan sa masipang pakpak. Usbon ko kinasingkasing natong pasalamat o ipaabot sa tanang Tagalumbog, sulod sa Lumbog o gawas sa Lumbog sa makanunayong pagsuporta, dili ko na, dili kini mamahimo magwalang kusog kung wala ang pagkinabangay kanatong tanan. Daghan, daghan kaayong salamat sa tanan. Diyos na ang magbalos niining tanan. God bless kung keep safe kanatong tanan. Atong hatagan sa masipang pakta. Dugang pahibalo. Sa mga aspirants nga gusto musulod sa pagka-Lordesian, palista lang mo ni Iris Jean Buti ang edad sa maka-appeal, 7 years old pataas, or maayo kung naka-first communion na ang bata. Salamat. Nagpahibalo, Lordesian. Lordesian, pabilin human sa Santos na misa. Tuguti ko sa pagsulti gamay, sa pagpangayo o dispinsa sa atong plano, sa pag-repair unta sa atong atok ni ato ang kapilya. Sanglit wala ko man yun ma-final kining atong yuta ng dibukuran ining simbahan. Kung sa akong ikahinabi ang usa sa mga tag-iyang atuan na muyo sa Manila, mabuhat sa laman kita puhon kung mapapakasyon sila dinhi sa tuang barangay. Sanglit aduna naman kanato ang nakadunit na niini ayo lang pud mo kabalaka sa inyong kwarta kay atong gidiposit sa bangko kay pohon ug mawala na ang pandemic
mauki-uki na ang panahon, ato na kining pag-asugdan aron madritso-ritso na ang atong mga plano. Kung hinaong paunta, nabuligan kita sa Diyos, nining atong plano para sa atong balay sa Ginoo. Salamat. Ako mukupong na nakuan si Father Janjan ba nga mag-refer lagi aning atok. Ni-advise ko dyan ako, isang option na kung mag-refer kay atok, mas maipay pasugdan na laman kung masikol na ito. Pasugdan o kanang construct ba? Dinhi, unta. Kaso lang, muli ito akong kainhon nga kung pa na ito problema ito sa Manila. May lang unta kung ma-okay na dyan, pakaari sila dinhi kay naingon man itong isa na nakuno isa nila nga muari aron ma-final ning mga juta ko nila dinhi, ma-appeal na ning atong ang gilunan sa kapilya. Huwag lang sa muhog, pasinsa na kayo. Humanin ning Santos nga misa, aduna kita'y gamay, preparasyon atul sa pagsaulo sa atong kapistahan. Naa sa kumpinto. Salamat. Tugod ito lang po ko pagpahibaw nga nga ito ang parukya karon maghimo taong mas winning karong mga bulan sa Hunyo o Hulyo. Sanglit na may dagahang mga tao din, hinagahang sumakadong ganilon. Muna katunyo ha mga anak baron, iksoon, parinti, silingan, kaduko, nga wakpa mahiduna, katipon-tipon gahapon hantun doon, awhaga, kunya dasiga, na muabili ni maong atong mas winning. So, ang atong priority nga ni is katong mga lima katuig pataas nga nagpuyo-puyo, o katong mga gipangkasal sa huwis o mayor, o katong mga biyudang-biyuda nga gapuyo. Wala nga naghangyo ko nga mo atong mas kumbinto aron mapilapan ninyo katong purma sa kasal makaibaw pindaan o nakakuha na po mas mga sakramentos bunyan o kasal bunyan o konfirma e kung wala pa itong mas schedule na bunyan gawas pa niya na ang atong mga requirements ng atong pagkakuha o labi na sa sinumar o kinini ay ang affidavit of cohabitation. So ang atong pagpanawat sa mga pagpanaka, pagpanglista sa mga ngan sa mo-apply nini, tama na karong katapusang adlaw sa Mayo. So Mayo 31 ang harataman. Kaya aron nighunyo ato ng maprasis sugod ang atong mga angay kuhaon, mga papilis para sa kasal. So, tama na sa karong bulan sa Mayo. Unya, kay pistaman na anang kaong inom. Ako na ipahinomdom. Nalaghang namatay sa kutsara. Nalaghang namatay sa kutsara. Nalaghang ay inyong kumpiyansa. Labi nagbabandiri mo sa inyong blood pressure o sa inyong sugar. Ay yun mo, patakang kaon. Ang kaon, banta. Okay man na, pero kung na nagbabandiri na, kung gusto ka makabot pa sunod pista, ay nahinay na sa kaon. Ay nahinay sa kaon. Ay nalaghang na-impas tungod sa sobrang taon ng kino. So, ang pista, muna yung Santos na Misa, muna yung pinaka-unok. Dugugan sa pista, ang kaon, sigundar na sa pista na magkita yung kaon ng kino. Muna nga, midya-midya lang, hinay-hinay lang. May narabay ingon, too much love will kill you, too much eating and drinking will also kill you. Magbantay mo kay, muna yung tingtaan sa mga presyon. Nahala, amping-amping ta kay, wakitay na yung puhunan ng atulog yung lawas. Panindong tanan. Ang ginuman na kaninyo manalangin ng Diyos kamakagakahong sa tanan ng amahan o ng anak o ng Espiritu Santo. Nahala na Santos nga misa na ng gugmaw ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Happy Pista niyo tanan. Viva San Isidro Labrador. Viva! At upagpaka ng Ginoo. Thank you.